Ada isod sir. Isod. Na. Ini ha. Ini pag mo ni siya. Isod. Mayong hapon bagag ka super. Lami ba ang ako gipakita pagkaw kagayana? Anyway, kini yung ka super banjo talasig. Super lami. Ang akong area dala ko direktamente sa may Cabalansid, Barangay Poblasyon, Dakbayan sa Talisay. Gusto ka magpagkaon nga murag na sa Thailand o murag na sa gawa sa nasud? Pad Thai dire sa Talisay. Manay chikitawag at Chicky Wings, pasilad mga igala. Lami kayo. Pagkaw ba yung magkipagkita? Sisig na po din mga higala. O niya kini gitawag nga, ano tawag kani? Natural fries. Natural fries, lami kayo. Mga higala, lila mo diri tungod kay lamian nga pagkaon ang gidalit diri unya. Oy, napagikuan, napagidugang. Mani. Sizzling shrimp. Sizzling shrimp. Nindot kayo, murag ako na ba magkahurot ani? Pasila mga higala. Anyway, lami kayo mga pagkaon ng mga super, no? Pad Thai sa Talisay yun niya. Barato na o kaning lami pa ang mga pagkaon nga muragag na dito sa Thailand o niya ang ilang chef dire na pwede nga on mga super, no? Ang mga customers na po dire atong mga Talisaynon nga na dire suki ni, no? Ang ato chef atong interview kay nganong nagkahuna ni nga kini pagkaon o nganong ilaning na kuan kini mo ang Pad Thai sa Talisay nga sa Thailand naman eh. Sir, may hapon live sa pabalita. Ito pa nga, sir? Rich liver. Okay. Sir, o say, hindi come up nga kuan history gid aning kuan kani yo, no? Kaning Pad Thai diri sa nganong inyo maning na create ning mga pagkaon nga from Thailand kayo gidadre sa Pilipinas. Kuha siya kanang first kay amo ra siyang pulot panunta tapos nakauna amo siyang gi-post, i-picturean gi-post tapos ni-click man siya so realize ko na pwede din siya manegosyo. So thank God, boom sa siya. So naka-store gid mi karon. So murag affordable lang o barato lang ang mga pagkaon. Nya murag dili kita dumahal. Dili kay siya tanto man affordable ra pud siya. Anong gitawag ni kuan sir? Pad Thai o murag kumbaga ako kay pagtugan niya to nga murag pantay Pad Thai di ay. Ano sa ning pad anong gitawag ni Pad Thai o sa day meanings Pad Thai. Kuha siya kanang famous siya nga street food sa Thailand. Among gitestingan, so daghan man ganahan, di ko siya common dere. Mo siguro ni-click. So, mo na nga katong pag-invite na sa ito mga ato mga customers katong gikan sa Cebu City nga maka-drop by sa Talisay ug asa ni ang matultulan nila ang kining Pad Thai diri sa Talisay. We are located sa Cabalan Street, known as Rawaloka, Poblasyon Talisay. Like us on Facebook sa Yoka Kosa and sa Instagram page. Si Soyo na Yoka Kosa. So mo ni salamat kay sir. Ang ato chef cook niya mo ni diri ang kuan ng presyo mga super, no. Okay, so na chicken wings na mo ang presyo dia. Yan ang hurot na pagkaon. Wag mabinli. Marag bagay pa sa pamilya, no. Ang kanimo pagkaon. Okay na? Lami? Yeah. Lami gid kay na may kuan yang baba, no. So mani ang kuan ang area diri sa Pad Thai sa Talisay, mga pagkaon, mga ka-super, no. Makayan ka ba nga gutom na di ay limit kayo. Nya tungod kay tingkaon naman. Ato ko na mask. Yeah. Makayan ka ba nga kamura. Ang magkuan. Super lami. Diri sa Talisay. Ang inyong ka-super Banjo Talisik. Salamat mayong udto kay tanan. God bless us all mga ka-super.